Matud pa sa Pagadian News Daily Post. Grade 10 student nagkutlo sa kaugalingong kinabuhi human makadawat sa gihatag nga grado sa iyang maestra sa Maasin, Iloilo. Hustisya karon ang singgit sa pamilya sa usa ka grade 10 student nga si Jumari, lalaki 16 anyos og tinun-an sa Siwalo National High School. Human kini gikatahong naghikog tungod sa gamay nga grado nga gihatag sa iyang maestra sa Maasin, Iloilo. Matud pa sa inahan nini nga si Maricar nagbilin sigon pa og sulat sa iyang anak nga dili na kini mopadayon pagtungha sanglit kini makadawat sa nakuha nini nga grado nga 64 69 nga gihatag sa iyang maestra sa TLE nga subject din nasayran nga usa ka graduating student ang biktima nga kasamtangan anaa sa grade 10 nga grado. Dugang pa sa inahan sa bata nga pag-uli sa biktima gikan sa eskwelahan gipakita nini ang iyang grado og ni prangka nga dili siya mo eskwela tungod kay wala matud pa kini tiyansa nga makapaso tungod sa grado nga 64 sa first grading, 69 sa second grading ug 66 sa third grading sa subject nga edukasyong pangtahanan at pangkabuhayan diin cooking ang napili sa maestra niini nga project. Labot niini nitug-an sigon pa ang bata nga gipapalit siya sa iyang maestra og karning baboy aron maoy lutoon niini sa eskwelahan isip project sa nasangpit nga project apan wala matud paay igong budget ang ginikanan sa bata tungod sa kamahal sa karning baboy o gani maglisod matud pa sila og kaon og sakto matag adlaw tungod sa kapitos tungod sa wala pagsanong sa bata matud pa sa project ini gihatagan kini sa maestra og line of 6 nga grado. Human sa panghitabo naabtan lamang niini ang biktima nga wala nay kinabuhi o gituang naghikog base sa gibilin nga sulat sa wala pa kini makabsan sa kinabuhi. So, no nagiday ubang nga mga maestra no kung dili ta makatuman dayon sa ato ang project nga kani nga project isip nga cooking siguro gusto siya mukaon sa karning baboy tapos wala natuman sa usa ka estudyante ang pagpalit sa karning baboy kay siguro gigutom na siguro tong maestra ha. So ato ang likayan sa mga ubang magtutudlo nga ato ang sabtun ang ato ang mga estudyante nga atong lantaw ng ilang background kung naba sila saktong kapasidad sa pagpalit niya ng maong project. So atong basihan sa mga post or sa message nga atong basa ang hinungdan na nakabsan sa kinabuhi ang bata tungod nining wala siya nakatuman sa project na tagaan lamang o gamayng grado. So condolence sa pamilya nining bata no na mga higala og ang atong higugmaw ng atong isig katawo nga dapat dili kita mo hinungdan sa kamatayon sa atong isig katawo. Atong higugmaon og mahalon atong dasigon ang atong mga kaigsunan or sa mga estudyante nga naandir sa atong tulunghaan no nini nga sa Iloilo. So condolence sa pamilya og andam na karon nga moatubang sa investigasyon ang kining maong magtutudlo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong balita sa Artiaga News nining sa Mulabi sa Bungalit, sir.